Samtang aduna say bagong mayor o vice mayor sa Dakbayan sa Lapu-lapu. Si Luan Mirondina sa report. Alas 2:38 sa kadlaw natapos ang canvassing sa mga boto sa session hall sa Lapu-lapu City Hall. Apan ang mga supporter sa Team Libre nagpabilin sa gawas nga bahin sa session hall. Hangtod nga gi-flash sa widescreen projector ang final count sa mga boto. Sa boto nga 85,976, nakuha ni Paho Barangay Captain Jonard Ahong ang mayoralty seat sa Dakbayan sa Lapu-lapu. Samtang sa pagka-vice mayor, nakuha kini sa iyang running mate nga si Celsi Sitoy nga may 70,533 votes. Ang congressional seat nakuha ni Lapu-lapu City incumbent Mayor Radaza nga may 76,645 votes. Apan ang kadaghanan sa mga nakakuha og pwesto sa konseho ubos gihapon sa Team Derecho sa mga Radaza. Alas 5 na sa kadlawon, hingpit nga naproklamar ang tanang mga mananaog. Dako akong kalipay, pasalamat sa atong Ginoo nga nakabuot gyud ang Kadaugan sa tibuok katawhang uponganon. Matod ni Chan, bukas hinuon siya sa pakig-alayon sa konseho, bisan pa man kung kadaghanan kanila, dili niya mga alyado. Gipili ta sa katawhan, wa masiguro magpili kung unsa man ang imong partido. Kung sila matinud-anon sila sa ilahang saad sa katawhan nga sila mo serbisyo nga tinarong tinud-anay. Siguro ako transparent man ko sa akong panggoberno o di sila mo suportas para sa kayuhan sa katawhan, wala ko'y mahimo. Kaganihang udto, may patawag og press con ang Team Derecho aron ipadayag ang ilang reaksyon sa resulta sa piniliay. Sa Facebook page ni Mayor Radaza, gipadayag ni ini ang iyang gibating kasubo. Sa akong tanaw, pinili ko sa akong presinto. Ikaw mismo? Oo, napili ko sa akong presinto. Katong gibutaran ninyo? Oo, akong gibutaran, pinili mo eh. Wala na, may pagkada. Sama sa kong ingon tong yagi, no, nga may mangdagan sa tanan na mong kalihukan para sa kampanya, and then pag tunga sa resulta, medyo katingadan tayo. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.